What if kung ang atong mga pagampo ngadto sa Ginoo naa nay bayad? What if ang tanan natong pangayoon sa Ginoo naa nay bayad? Ang pangutana, muampo pa ba ka? What if kung adto kag simbahan, sa pagsulod pa lang daan mo sa simbahan, kuliktahon na ang bayad bago ka makasulod sa simbahan? What if kung adto ta og langit naa nay bayad? Ang pangutana diha, mubayad pa ba ka? Muna di man ni igsuon, ang tanang butang aning kalibutana, kada lihok nimo, kada adto nimo og mall, mupalit ka og sinina na ay bayad. Moadto kag sini na ay bayad. Bisag asa ka mga lugar, moadto ka og restaurant, mukaon ka dito na ay bayad. Pero di man ni igsuon karon, grasya pa ang gihatag sa Ginoo kanato. Moadto tag simbahan libre, walay bayad igsuon. Muampo ta sa Ginoo libre, walay bayad. Bisan unsa ang atong pangayoon nito sa Ginoo, libre kini, walay bayad igsuon. Mga panahon pa karon sa grasya, panahon pa nga ikaw muduol kaniya, panahon pa nga maghinulsol ka sa imong mga sala. Ayaw kalimot ang pagduol nato sa Ginoo, ang atong mga pagampo ngadto sa Ginoo igsoon, libre kini, walay bayad.